Asa mo itong 20 din nawala lagi ito ng 20. Oy, ito na. Ang atong guest karon mga kagahi kay siyempre nabalakan na ang mga eksperto sa nasod tungod sa nagkataas nga kaso sa teenage pregnancy. Ha? Og subay nini ato makauban karon sa mga dalagita kanang umusa nga way saktong plano, Correct. way saktong oras nakalitan. Correct. Swerte kay Tagalubuntaga kay makauban na to mismo ang Regional Director sa Commission ng Population Region 10. Gwapo mo man din eh. Ang barangay gwapo man din itong Regional Director sa Kuandi ay sa Commission ng Population. Si Sir Neil Aldrin Omega. Sir, good morning! Good morning, Bernie. Good morning, Art. No? Good morning po sa tanang naminaw karon sa atuang program, Gahi ni Bay. No? Yan. Mayong buntag kaninyong tanan. Arde, gahi pa ba? Arde, gahi pa ba? Bulaho tayo paghapon na Itaw ardi ato ring pagasugdan kining ato ang iniskutan labot kining mga untimely, unplanned and untimely nga mga pagkaburos sa mga dalagita. Mga dalagita, mga teenagers, mao ni ang mga below 18 years old. Bisan gani ka ng 18 years old, kulba pa mga gyapo na, Guy Bernie. Unsa na ba kini ka-alarming nga mismo si Pangulong Duterte niingon siya nga hatagan og national priority ang kining batok sa teenage pregnancy because makaapekto kini sa dagan sa itong ekonomiya taliwa sa pandemya. Labi na nga grabe giatubang ang atong nasod karong panahon na. Director Omega, sir. Tinuod ka na, Art, no, nga ang ato ang cases sa teenage pregnancy dinhi sa Pilipinas, very alarming na gyud kaayo. In fact, we are one of the highest country with the highest adolescent birth rates among ASEAN member states, no? So kita ay isa sa pinakataas og adolescent birth rates diri sa Southeast Asia. Grabe. No, ours is about 47 births annually per 1,000 women, while on average sa kinatibuk ang sa kalibutan, no, mo average lang ni siya og mga 30. So taas gid kayo ang atua. And tungod niani niadtong duha ka or tulo ka adlaw nga milabay, may pagawas og usa ka executive order si President Duterte, executive order number 141, no, niadtong June 25 din niya gipagawas. Usa siya ka executive order adopting as a national priority ang pag-implement sa mga measures aron ma-address gid nato kining rising number of teenage pregnancies diri sa ato ang nasod. Kung unsa may mga lakang ani ron sa gobyerno, partikularmente kay ang gitahasan ini ang inyo hamang yung opisina, ang Population Commission and Development, Director Omega, sir. Unsa may mga ginahimo yung lakang ani aron man lang at least sa unahan gikan karon padulungan to sa ulahan medyo ato kini nga mapugnan or maubsan kung di man gani mawa. Base sa executive order, klaro kayo nga tulo ka government agencies and instrumentalities ang gitahasan ni President Duterte, no? Isa na niya na ang Commission on Population and Development. Sa pagkaron, amog yung gipanghiusgan ang full implementation, no, sa ato ang comprehensive sexuality education dili lamang sa mga eskwelahan apan apil po diha sa mga communities, sa mga especially to reach out ang ato ang mga out of school youths, no? Pinaagi sa DSWD and SK ato silang ma-reach out. So contrary to popular belief manggod nga kinig kulong sexuality education kanang makapamahimo sa mga batanon nga mo engage na noon sa risky sexual behavior. Pero sa tinuod lamang walay evidence nga magpakita ng sexuality education would lead to early sexual debut
or increased sexual activity sa mga kabatanunan. Oo. Apan Seminar mo ani na mga seminars ni ini direktor bali unsa gini siya paghatag gyud mga pahimangno kahibalo ilabi na sa ang unsa man target niyo ani ang mga teenagers lang or apil na ang ginikanan or lunag gyud nga kalambigitan ang pamilya ni ini kay mo di man ni pwede lang nga para lang sa mga teenagers ano. Correct, Art, no? Ang atuwag yung programa, ang Adolescent Health and Development, dili lamang ang mga batanon or ang mga teenagers nga nag-edad 10 ngadto sa 19. Apila po niya na ang mga ginikanan, no? Ato silang dapat i-reach out kay we all know parents and families play an important role diha sa labi na sa pag-educate sa mga ilahang mga anak on health, no? And they are also an important influence sa mga kabatanunan, especially sa ilahang mga attitudes and behaviors. Gani, naay mga pagtuon nga nagpakita nga ang usa ka batanon nga babae, kung lig-on ang iyahang relationship sa iyahang mga ginikanan, especially sa iyahang mama, and naay environment niya sa pamilyang support sa gender equality, this would contribute to delayed first sex among girls. Okay. So pasabot ba ni Direktor, burag dapat sa panimalay palandaan, no? Dito na magsugod ang edukasyon, no? Correct na siya, Bern, no? Kaysa akong giingon na lagi, dapat ang mga ginikanan mao may first educators on sexuality sa mga ilahang mga anak. Ang problema mangod Pamilya. ang problema Direktor kay kung magistorya lagi taog abot anang mga sex sa balay, moingon man yung mga pipiong kung nang simod nimo noon ron takar ka istorya da. Ayo ro po ka bata pa kay ka, ana. Dapat mausap na ta anak, no? Tinod, isa na siya ka-challenge sa Bern, no? Kay bisan pa man kung ang atong mga kabatanunan, atong mga anak gusto nga mo-discuss about sexuality and reproductive health issues sa ilahang mga ginikanan, pero ang mga ginikanan are unable to provide the necessary information in an effective manner, no? Because of siguro mga socio-cultural taboos and lack of knowledge sa mga ginikanan on sexuality and reproductive health. So therefore, gikinahanglan gid nato nga i-educate pod ang mga parents. So Dili dapat- lamang ang mga kabatanunan. Dapat yan ni kagahi art ang mga ginikanan di kagahi art may unahon ani kaysa sa mga bata, no? Sa tinud-anay man lang god yun ani una sa eskwelahan wala ka na ginahisgutan. Oo, correct. In fact, both private and public schools, ngano man ni. Ang isa sa nakita nako diri manggod, Director Neil Omega sir, yun ani. Ang gobyerno aggressive kaayo sa ilang kampanya aron maprotektahan ang atuang kabataan. Apan naa man gud usay kaniba, mga sometimes impractical, illogical o irrelevant na pud kay kini ginahimo sa simbahan. Nga mag-apil-apil sa programa sa gobyerno. Nga wala may gobyerno nga iyahang ipabutang sa peligro ang iyang mga tao. Sama ni anang mo yun nga, di ka nakapag-isgutan kayo makataas ka ng imoralidad. Sa mga kagahi art nga naman na sa Biblia kagahi art Mo mga naman na sa Biblia. Sumantaong ka. anak, kaya ano, di ani burn, kaya ani mo na siya gay burn, di ba? Bisan pagani kani adto in our own capacity, ilabitan itong active pa kayo, aktibo kita di sa media when we were once ahead kani nga mga media institutions outside sa ato ang nga media career, broadcast career. Apil kita ana diya sa kabarangayan nga mag-iskot labi na sa mga ginikanan katawan nga ingon ani. In fact, ako mga tawa bitaw na sila nako director kay ako gyud gamiton ang mga pulong nga ay ana kana mga pulong nga i ana dili na ining ana kana binisaya gyud sa sex. Yun ana nga kung kaning o musod na gani sa B, Hoy! inunta ka, ana man ang istorya, dili man nimo pwede nga kuan kay inuwi kamo lang man. Dapat maanad sila nga ingon ana nga inistoryahanan. Kay para nga ang mga bata hala pumusulod na day ang O sa ako ang B na agire posibilidad nga maburos ko kay diyan na dayon ang kanang mga science, kanang fertilization, magsugat na ang mga inyo mga similya, ana di na ninyo kapugan. Mangin ana ba? So, muuyon ka ba ani direktor nga
ang usab usay ani kaning kultura, ang relihiyon, pinuhuan sa katawhan ug unsaon man inyong pagbungkag aber sa platform. Well, kami sa government art, no, we look at it as a given challenge. That there are sectors of society nga medyo dili po sila mooyon sa ato ang mga strategies or sa atong mga pamaagi on educating ang ato ang mga adolescents about sexuality and reproductive health. But we are banking on studies and from experts, no? Na nagingon sila nga if we teach our young people about sexuality education, dili gid na siya makapa-increase sa sexual activity sa atong mga kabatanunan, but rather mas i-delay pa noon nila, no, ang ilang engagement on sex, no, and they would tend to develop mga positive attitudes, no, because in the long run they would be looking diha sa ilahang kaugmaon, no. They would understand nga kung himuon ni nila dako gyud kayo nga mahimong babag diha sa ilahang mga plano or mga ambisyon, no, sa atong mga kabatanunan. I agree with you, Director. Mo ani siya gahi Bernie ba, no, og mga kagahi mga gasubay namo labi na mga ginikanan kay wa man kayo teenagers nga sabay ani ang ato ang programa gahi Bernie based sa ato ang demography, sa ato ang listenership and viewership. These are 18 years old to 55 years old ang kasabay gyud sa gahi ni Bay. Nun ani ang ato ang permi nga ako ni ibalik diri ha. Atong in Englishon kay usay law ay makani sa broadcast nga paminahon ka sex is a gift. Sex is good. Sex is a blessing. Nun ana ba? Ha? Lami ni siya, lami gyud. As in, kuan ko na siya. Isa na sa mga pleasures nga isip mga tao, human beings. Apa natay ginatawag nga ani nga responsibilidad. Nun ana. Kay dili tanang lami ang ending lami. Correct. Gani adunay mga pagtuon pod, no, nga katong mga batan-on nga babay nga nanganak og sayo before sa edad nga 18, they are less likely to complete secondary education, no, compared sa mga adolescents nga wala gyud wala pa nakasugod og childbearing. And it is estimated na ang effect of early childbearing would be around 33 billion pesos annually sa ato ang nasod because of lost opportunities and foregone earnings na mamahimo unta sa mga kabatanunan, no. For example, kung ang isa ka batanon nakahuman og pag-eskwela, nakakita siya og sakto nga trabaho, he could or she could have earned probably ang salary niya is around 30,000 to 40,000 as a starting salary. Pero kung wa ka kahuman og pag-eskwela, kung manghita kag trabaho, ang imo sigurong makitan nga trabaho pag kanang tindera, which we all know nga ang salary is katong minimum nato nga wage, no? Nga 300 pesos lang in a day or 350 pesos in a day. So pila ra man na in a month. So gamay gid kayo ang mamahimong kinitaan. Kung dili makahuman pag-eskwela ang atong mga kabatanunan. Direktor, panahon na ba nga mura na tag Amerika nga imo na imo sige balon imong kondom ha ay kalimti. Panahon na ba na sa Pilipinas o mura dili pa? As I have said, Bern, no, ang ato yung focus is kining mang yung pagtudlo sa mga kabatanunan on sexuality education, pinaagi sa tong comprehensive sexuality education programs. And it is proven nga kining CSE or sexuality education adunay positive impact on attitudes and knowledge. And it also contribute sa ilang outlook, Director, no, mausab ilang outlook. Yes, masaya nila ang unsay bililhon sa ilahang nakutlo nga pagtulunan sa inyong mga seminar ug ang consequence kung ang sangputanan niini kung sila dili mo sunong mo sanong diha sa inyong mga gipang sugyot. So pasabot ba ninyo ani nga mayon na ta nga mga anak ha. Tira-tira lang gyud basta ilang gyud paboros. Ana ba na? Well, isa na niya na sa nakita na tong kining mahimong effect, no. If young people would have adequate knowledge and attitudes
mas makakontribute diha sa safer sexual practices such as kining pag-delay sa sexual debut or paggamit sa mga contraceptives, no? Aron dili gyud sila maburos or dili pa time na nga dapat sila maburos, no? So isa na sa mga nakita nato. Yes, pareha ana direktor ba no? Kani, ha? Katanaw salida. Kung sa salida, a free TV ba na o makable ba na, ma-Netflix ba na, ma-YouTube ba na inana. Naamagid na yung mga kissing scene, naamagid na yung mga love scene. Correct. Naamagid na yung mga Ang mga Netflix love karon kagay art daga na sa Netflix ron kay wala uncensored ng Netflix daga na nga na ron. awa, o ana. Usay magikanan, anaon din ang mata sa mga bata. Oy, ay tanaw. Kani sugyot. Kami di man miingon nga unsa, di man miingon nga mga liberated. Pero amo lang itan-aw bisan pa kung saan yo po. Kanabang we do not isolate your children. But as parents, you incubate them. Ha? Do not prepare the road for the children, but prepare your children for the road. Manginana ba? Ha? So unsa man ning kuan ana? Pag na gani bisan na ako, I have an 8-year-old nga si Royalyn. May maghalok ko. That's because the guy is the dad and the woman is the mom. So they're married. Ana. So they can have sex because they are married. Something like that ba. Mura bag ipausa nga ana. So karon kay the more nga ana na to, lingi-lingi na kayo sa para sa kadak ko para sa kadak ko. Manginana bitaw. So Correct na di ba? correct na art. Oo. Kaya naman tayo gitawag na age and development appropriate nga mga information nga pwede natong mahatag sa mga ato ang mga anak, no? Of course, katong mga bata pa gid kayo na ay mga appropriate nga messages nga atong ihatag sa ilaha. Pero katong mag-edad nag 18, 19, these are pwede nga maminyo nga edad, no? Legal age to enter into marriage. So naapoy mga appropriate messages nga atong ihatag sa ilaha. And isa na niya na isa about the family planning program. Pwede natong mahatag sa ilaha. Unsa ka director, kani mga sugyot lang ni siya, sugyot. No? Iliskutanan lang nato ani ato ang programa. Unsa ka nga nahihimuon ang gobyerno ang PAPCOM, for example nga kung ikaw naburos ana nya 25 anyos na kay trabaho, karang ginala ba? Tagaan pa yung kag-incentive sa gobyerno. Pero kung naburos ka, na unsa pa, ikaw ang mubayad sa gobyerno. Pwede ka na sa iyo na, Director? Tama, pwede. For now, there are naman tayo dagan mga balaod, no, nga gahatag og mga incentives like naapoy sa pagkakaroon ang universal healthcare nato nga law would provide for free services on sexual and maternal and child health nga mga services, no? So free kini nga gihatag sa ato ang mga sa katawhan, no? And there are also other nga mga benefits nga gihatag nato sa population, sa mga kabatanunan. But with regards to your suggestion, medyo wala pa ko yung nakita or na agbat nga balaod nga inana art, no? But probably in the future, Hindi na natin mo balaod na Director. Ato na lang magbimo diretso. Ano yan? kinahanglan man tapon og mga legal basis art. So before we can give some incentives or benefits sa ato ang mga sa mga katawhan, there should be legal basis for that, no? But I would agree with you, no, nga dapat atong yung pasabton ang mga kabatanunan, even ang mga ginikanan, nga this is not a joke, no, sa pagkakaroon. Kay imagine, every day sa ato ang nasod 500 cases of teenage pregnancy. Ay, grabe. Or 500 babies ang ma-deliver sa mga batanon nga babae. And you know, sa ato ang region, sa ato ang region, 34 kabuok, no, births are coming from adolescent girls. Grabe. So imagine ng 34 every day. That's I think one section na sa isa ka eskwelahan. Ang pait pag yun ani Director, pareha itong kailan mo ni Bernie ba? Naburos. Ana, kaya po sama naburos na. Ana, unya langga pagka usara. Ana,
Ngayon gani siya nga, maoro man da ito kuya, no? So, meaning, Oh. wa man lang gani matagbaw da si Inday. Di, primero lagi. Ah, Ang primero lagi, kung mga nakpag, ingon pa nga, wa matuyo, aksidente. Tapos tingala ka, wa palang mag 1 year, na manghura na po. Natinuyuan na. Sus, nagkatulo pag yun. Habi na gid na, sir. Habi na gid ang tawag na, sir. Di na gid na. mao na siya isa sa atong gina-address, no? Daghan sa mga sayop ng pagtuo nag-circulate sa mga kabatanunan. And isa nang yan na katong gi-cite ni Art nga kung kasalang dili daw maburos. Oo. But our message is that it takes only one egg cell and one sperm cell para Correct. mapurma ang usa ka bata. And you know, imagine ang usa ka lalaki mo produce or mo pagawas Pila ka og around millions. 100 million to Hoy, 200 sus, billion tanawa. sperm cells. So, di kami, Pero si Bernie, kay diabetic pa ni Director, murag 20 na lang daw. oy, mas lamino niya ako kay Tamis. Insa lang, mas nindot ni mo, sir, kay Tamis. Oy, so kami ni Kagayart, babae man nga mo, so amo na silang trainingon nga, ayaw yun patintala ng istorya nga, ay kabala ka, ulo-ulo lang yun niya. Ay patuntuan ng istorya, ha? Ay kabala ka, We di ka need to maburusan. educate, no? I-educate gid nato ang atong mga anak, ang atong mga kabatanunan on puberty, on reproduction, relationships, sexuality, and even kini mga consequences of unplanned pregnancies, no? Or unintended Correct. pregnancies. Kagayart o director, di ba, make sense o sa'yo, no? Kinong dumatong high school, kung kisa to'y kanang babae nga marag medyo bastusan, muy dugay nun na buros pag-graduate. Katunong atong classmate na kanang member pa sa Padimyor. campus ministry, padimyor, stricto, tingala ka pag college na buros og sayo, tingala sa tana. Nakaburos. Other. Hindi. Kaya, wa pa nato gisgutan, Dre. Ang ato palang gistoryahan, Dre. Teenage pregnancies. Oh. Napay mas isa kada kong problema, ani. Nga hilom kay ni, wala kay ni mayagyag diya sa unsa, kay mas grabe ka sensitibo kini nga hilisgutanan. Unwanted pregnancies. Unsay kasagaran ang ginahimo? Abortion. Correct. Tinod. Samot nga nabutang sa peligro ang kaning babae, ang kaning dalagita. Ang kinabuhi, no? Sa Kinabuhi. bata. Ha? Kung na ba? Abi ka nilag Ginoo ko kay mga bataan na mo. Again, sex is a gift. Sex is the best. Sex is pleasure. Pero kinahanglan nga may balaan mo na. Sama ra na sa paggamit og mga gabas, mga unsa ba diha kana sa electrical nga kung di ka kabalo, makuryentihan gyud ka o kana mga ayaw gyud pasalig na mga labi ng mga inistoryahan sama ni Bernie. Oy, ako pa. Dapat kining ni si Bernie sa Popcom. Pamalandungan pa magyan ako na, tagaan pa magyan ako na sila kuan bersikulo sa Biblia nga dapat ingani ana man na sa dapat. Kung sa'yo matabang na mo, ani, among programa sa Popcom, Director Neil, para at least mapapaspas na to kining kampanya sa gobyerno, maprotektahan ang ato ang mga kabatanunan. Isa po sa mong gitan-aw karon na art, no, is kining pag-maximize gyud sa ato ang media and communications sa pag-promote sa health para sa mga kabatanunan, no? And media, your radio stations and as well as other radio stations are very important, could be our partners, no? Diri sa pag-educate sa atong mga kabatanunan, sa paghatag sa mga information, no, sa mga kabatanunan at sa ilang mga ginikanan about kining atong problema sa teenage pregnancy, no? And ganit karon, no, sa inyong pag-invite sa COA, this is already a very big opportunity for our office nga mapaabot nato sa katawhan ang how urgent nga kinahanglan nato gyud ma-address kining problema nato sa teenage pregnancy. Pohon, Director, labi Pohon, nagmawa na yung pandemya, natay mga on-ground diya sa mga kabaranggayan, no, inana, mga eskwelahan, na mas maigi na mabisita, magyud nga ma-feel bitaw sa mga bata ng mga face-to-face nga istoryahan. Pero sa pagkakarumba, doon na ba yung mga special nga mga Zoom sessions ang Popcom, which is open to the public, and I know for sure nga limited ka lang siya kay ilarabya kasagaran sa Zoom, no?
ang pwede nga ma-accommodate nato para di pud kay mamahimo nga murag impersonal na kay daghan tuod appeal pero wala kay siya engagement. Doon na ba'y yun ana online sessions ang Zoom, Director? Yes, daghan kaniyana sa ato ang atong Facebook account and even diha sa mga local government units, we are actually maximizing ang social media, no? And sa pag-inform sa atong mga kabatanunan. All they have to do is i-locate lang nila ang amuang account and pwede nila nga i-like. Ano yung Facebook account, Director, sa Popcom 10, no? Pwede na nila ma-search ang Popcom 10 and mugawas naman na dayon. Pwede na dayon nila itong malike and they will be provided with timely nga mga information on adolescent health and reproductive health. Okay. Right. Very good, very good, very good, very good. Dr. Neil Aldrin Omega, ang Regional Director of Development Popcom Region 10. Mabuhay po kayo, sir. Amping permi. Hinaot nga ana ka mo permi sa Piskay nga Panlawas. Thank you, sir. Daghan kayong salamat. Yes, daghan kayong salamat Bern and Art sa inyong program. Gahi ni Bay, no? Ang importante, sir, nga gahi gyud permente, sir. Mura gid ang importante diya, sir. Oras! Alas 8 in punto na, mamuga sa me, kadyot lang!